Iklimit ka guys, sunugon diretso eh. Na, wait. Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Ay, ginoo siguro yung akong ipagawas ron guys. Kay, parang, mau giniilahang gipangita ko sa mga kabisayaan, mga bisaya guys. Kay, ang naman. Mura po ni Arios guys. Naguba mo na akong kanang kuan, akong microphone. Wala nga. Katong headset, katong headphone ba? Kani ba? Kani guys ba? Naguba mo siya nga. Sabaan ninyo oy! So guys, kaya mag-isgutan ni atong kahimtan karon sa COVID, no? Lamay na kay gawas guys. Lamay na kay gawas. Basta pwede mo gawas kay daghan kay bawal. Kaya, ay, naglibog ko kung Ginoo ko yung tao, magtulo ka buwan na yung tao ko sa among ang suod sa balay. Uy nga, way gawas-gawas, way laglaan. Kapoy na ko, brad. Kumuha to siguro usyudad guys, masaan na siguro ko. But asa na dapat ang Ramos gani, kay namo ko mga friendship dito sa Ramos. Yeah. Ganahan dyan ito kumulaan lagi nga. Saon taman ni nga. Di pa man pwede kay mahadlok mata mo sikit og tao. Uy, napalay COVID na. Nirising, ori ato Ngilis sa tagamay guys kay para syupa tagamay. Kaya para ining istorya na ito kay presentable sa ta. Lalapas guys kasa guys diba? Mga tsura-tsura na siya guys. Isa ito mag-make up og palabi guys kay papamantay pasyupahan kay ay, di pa man mo gawas papamantay mga datron. Ay, ginoo ko tabang mga langit. Medyo ko nag-earrings guys pero ang headset na guys, ako lang na siyang gistabit na ako kay para madol ang mic. Kani ba? No, kay para magdungog tang tanan guys. Kasi pagkata mga gawas ani, uy, nakalimot na ko sa lami sa ng Red Horse. Bakit lami ng Red Horse? Uy! Hay! Wow, naligutan na ako guys, no? Pero wako dyan ko iligo guys, no? Yung ani na dyan ko dagway. Bisa naligo na kay murag ako guay ligo. Mao na siya guys, pumpa ni Kim Cho kay bawal lumabas. May is kung maglakaw ta, mabacklight ta na. Lisod kas tanan maka-COVID tada, makasugat ta kay COVID is gawas. Ya, ang kanang COVID. Hindi na ba nato mahibawaan? Ako pa ninyo guys, dili sa mga gawas. Okay, mugawas gani mo na. Di na ta mo kumpiyansa gyud kay kasi niya masugatan na tos manang COVID is gawas na. Niresti na to. So, na parang nagka-COVID guys, kay kung ma-COVID ka, hinay ang imong immune system, di, utang may tambo, kakaginhawa niya, nagkahuman, kung di na kakaginhawa, may sunod. Muti orok na ka. Kaya nagkahuman ni muti orok, sunugon ka, limit ka guys, sunugon, diretso na, why make up ay, why blush on, why foundation, diretso abo. Bugol nga shadow, yung labas ni mo diha, black ang shadow yung labas. Na, mo nang dili lang sa juta magawas-gawas kay para maglikay gyud ta gyud kay para mutaas-taas pa tawo ng atong kinabuhi atong kasyupa. Kay daghan para ba katag sa atong kinabuhi so isa juta mo gawas. So sunod basid sunod tuig guys mga gawas na ta. So kanang mga tawo nga bisdak din nga gusto na magawas kinangaton ng TL. Kauta lang sa kauta lang sa aning yung TL. Hindi ba brushing? Brushing ka lang. Di pa mo anak kay wa may kubal still. Tulo ka buwan mo wala ka laka. So, kami na kay mo tiil anak. Uy, ping-ping eh. Yeah. Wakay gawas-gawas tulo ka buwan. Di puti na kay tanan. Para sa tanawa kong naong. Di ba? So, kanang mga gusto mo gawas din ha. Huwag lang sa inyong mga kalawasan din nga. Ano lang sa puyo lang sa ta. No, okay. Gamay na ray kuwang guys. Pero mga 3 years guys, mga gawas na jutaan ni guys. Makatilaw na jud mong Dunkin Donuts, no? Ginoo ko yung tao, di ka pwede na ako sige itlog o noodles guys. Uy,
Amo sa dinas kay katong yaging buwan pa manahurot. Kung magami kadawat og ayuda. Kay na ako na may TV og electric fan. So why TV? Di pa din kadawat. So wala may TV electric fan, so wag niya ayuda, wag mi kadawat og ayuda, no. Wa may TV na may electric fan, makadawat siguro may katunga, no? Mao ba? Katunga siguro guys, oy. Pero naman may TV electric fan, so ang tibuok gyud nga ayuda mo ay gibantas. Ginoo ko, gi-wave in town. Wala man kaya. Sus, ginoo ko in town. Nakauna na lagay ko guys, mawitok-tok ko gingon bitaw nga muotong na lang ta. Muotong na lang tayo guys kay para makasurvive. Ay, so makasurvive din ang muotong. Para kanang dawa atong problema guys. So atong na naikatawa. Para problema pa tas atong dagway. Problema pa sa kinabo. Samot. So mga resulta guys sa ECQ guys. Usahay mo buol. Usahay mo buol. Mo ni hila. O may kalahian ang hila kong katawa. Balik. Mo usay mag-uol. Usay mo hila. Usay mo kata. Mabuang naman taani. Sige na lang kung kanang ligid, kaon, kaong itlog, kaong nodos. Ligid na sa niya, cellphone. Cellphone. Wala may TV. GMA naman ang makita, o na ABCBN, sirado naman ang ABCBN niya. Ang akong gipangit, akong ikuan nga, wildflower, nawa naman. Hindi naman na ito kitaan. So, pag aritas GMA lang sa, kay ninot man silang mga balita sa iba. Kaya ang GMA guys, proven and tested, manginas sila sa mga balita. Naman nindot yung kastanan, no? Pero, kagabi guys, kay, nilagay ko malingaw na ilang ka ng ingkantadya nga power eh. Hindi ko malingaw ang mga power guys. Napanay lang mga love story. Di na nga. Kanang, ambot eh, wako sabot eh. Ay, basta eh. Kay, ang i-base mo ko guys, kay nindot silang mga teleserye. Nindot silang mga salida. Pero ilang balita, like ka ng kuan, dili kayo nindot. Bias niya, bias si BN gani, bias si BN, no? So, napay mga nag-grant ng mga artista, parang Coco Martin, imbes mahata na siya sa iyang yung halin din na sa iyang probinsyano, mahata ko na siya bugas, yaw man noon. Baskincho nga, bawal lumabas ko na niya. Masa po to, alam niyo na ba ang batas? Muna, bawal ang batas. Siya dito, wakasabot o siya batas. Napato si, kasi ito nga artista ang nag-grant, si DJ, Nag-isgot siya mass testing, na-appeal baka ito siya sa mass testing. Kung nagsuko siguro siya guys, kay siguro siya na-appeal sa mass testing, dahil gusto siya magpa-mass testing, gusto siya magpa-testing. Kung na ba siya COVID, uwa. Pero, kung mo siya gi-appeal, kung nagsuko ito siya, nag-post po sa Facebook. Pero guys, karang yan sa Cebu guys, nag-mass testing guys, sus, ginoo ko yung tao, mahadlok tao, kay nanagal ang mga tao, mass testing, kay, basta niya, ang resulta niya kay, pasit. Simba ko lang niya, pagka man, i-isolate. O, i-isolate na ba guys? Basta ma-COVID kayo, basta ma-COVID na ba ka kay, puso na kanya. Mas may pa ko nung dauban. Buhay pa nga dauban. Ginoo ko yung tao kawa grabe sa mga tao ron mo to siya guys. So sa pagkakaroon guys kay magpulit sa atong panimalay kay mag-anto sa takadi gamay na yung kuha mga tulo ka tuig to kung guys antusong na ginaltugid kay mahuman na yun yung tanan no? Magkita na gyapon ta puhon no makasuro na niya kung kulon kay gimingon ako sa color shop pag sa ipon kay malit ko mga China nga make up.
Oh, ya, mangukay, gimingon akong pangukay, guys. Ya, kada ba mo ukay, di ka na ba nag-China, nakalanay COVID na. Piliyon sa nato atong lugar natong adtoon, guys, kaya kanay para ka lang safe. Kapilit ba itong lipstick na akong gigamit? Ay, uga kaayo. Nangliki, nangliki naman ako ni Nabil. Oh, beauty queen na, di. Oh, di ba? Beauty queen ra, guys. So, dili sa takotob, guys, kay magpakaon sa ko sa mga manok o among kuan ha. Naman may mga manok na binuhan, magpakaon sa ko sa among mga manok niya. Kay sudanon man namo sunod si Mama na mo sudanon sunod si Mana, guys. Nagkuan mi mamanimaw tang iti ani kay itlog manok kana iti sa puro manok pa. So di sa ta, guys, magstura lang tag balik puhon ha kay ang mga manok kinuko in taon basi lang pas mo na in taon ni. So magkita tag balik sa sunod, guys, ha. Kay in taon, guys, ginuko in taon magpalihog in taon ko. Sa atong mga wala ka subscribe na in taon mo, maluoy in taon na ako. No. Subscribe na in taon mo sa akong YouTube. Kay katong madagan nag 400 in taon, dus nagdami salamat sa mga nag-subscribe, guys. Katong mga luoy sa ko, luoy din taon sa ko agad kay sa gingon nga ang among hagdanan, guys, nahurot na in taon. Sul na mo aning kit-kitong kay among atop. Daghan na ba kay bulingon niya? Way agas ang tubig diri na madugay mo na ginamo ang lap-an na masig mong bulingon. Ay, itong kay sabaw. Murag dugo-dugo. So, bye, guys. So, see you on my next natong chikahan. Kuyog si Goryo. So, magkita tayong balik. Kasunod na ito nga kanang chismis sa sunod. More man na ito ang kalingawan na ito karoon kay nalisod na kastanan, ha. Subscribe na muna ako, ha, para di mo maduklan ako. Subscribe na gid mo gid kay kailara ako sa mga nang sa ugwa. So, makubig gid mo gid. Sige. Bye. Bye-bye, guys. Bye-bye. Amping mo, amping.